Ang bili sa grasya. Hunyo 1. Nga sa diha sa dagway sa Dios gibuhat sama sa dagway sa mga tawo ug nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon bisan pa man sa kamatayon sa krus. Mga taga Filipos kapitulo 2 mga bersikulo 6 paingon sa 8. Aron hingpit nga maamguhan ang bili sa kaluwasan, gikinahanglan nga masabtan kung unsa ang bili niini. Sa sangputanan sa limitado nga mga ideya sa mga pag-antos ni Kristo, daghan ang nagbutang og ubos nga pagbanabana sa dako nga buhat sa pagpasiguli. Ang mahimayaong plano sa kaluwasan sa tawo napahinabo pinaagi sa walay kinutuban nga gugma sa Dios nga Amahan. Niining Dios nun nga plano makita ang labing kahibulungan nga pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa nahulog nga kaliwatan. Ang maong gugma nga gipadayag diha sa gasa sa hinigugmang anak sa Dios nakapatingala sa balaang mga manulunda. Gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong nga anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Juan 3:16. Kini nga manuluwas mao ang kahayag sa himaya sa iyang amahan ug ang dayag nga dagway sa iyang persona. Siya adunay balaanong kahalangdon, kahingpitan ug pagkamaayo. Sama siya sa Dios. Kini nakapahimuot sa amahan nga diha kaniya ang tanang kahupnganan magapuyo. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 19. Si Kristo mitugot nga mamatay puli sa makasasala nga ang tawo pinaagi sa kinabuhi sa pagkamasinugtanon makalingkawas sa silot sa balaod sa Dios. Si Jesus mao ang kahalangdon sa langit, ang hinigugma nga komandante sa mga manulunda nga nalipay sa pagbuhat sa iyang kahimutan. Nahiusa siya sa Dios sa sabakan sa Amahan. Bisan pa niana siya naghunahuna nga dili usa ka butang ang tinguhaon nga mahisama sa Dios samtang ang tawo nawala sa sala ug kaalautan. Siya mikanaog gikan sa iyang trono, iyang gibiyaan ang iyang purong-purong ug harianong sitro ug gibistihan ang iyang pagkadiyos sa pagkatawhanon. Iyang gipaubos ang iyang kaugalingon bisan hangtod sa kamatayon sa cross, aron ang tawo mabayaw sa usa ka lingkuranan uban kaniya sa iyang trono. Diha kaniya kita adunay usa ka hingpit nga halad, usa ka walay kinutuban nga halad, usa ka makagagahom nga manluluwas nga arang makaluwas sa tanan nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Diha sa gugma siya mianhi aron sa pagpadayag sa Amahan, sa pagpasig uli sa tawo ngadto sa Dios, sa paghimo kaniya nga usa ka bag-ong binuhat nga gibag-o sumala sa dagway niya nga nagbuhat kaniya. Ang atong langitnong Amahan mihimo og walay kinutuban nga sakripisyo sa paghatag sa iyang anak nga mamatay alang sa nahulog nga tawo. Ang bili nga gibayad alang sa atong katubsanan kinahanglan maghatag kanato og binayaw nga mga panglantaw kun unsa kitang mahimo pinaagi ni Kristo.